Gikan sa basahon sa Eksodo. Si Moises maoy nag-atiman sa mga karnero ug mga kanding sa iyang ugangan nga si Hetro, ang pari sa Midian. Usa ni ana kaadlaw, gidala niya ang mga hayop latas sa kamingawan ug miabot siya sa Sinai, ang bukid sa Dios. Mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo sa dagway sa usa ka siga nga nagikan taliwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit apan wala kini masunog. Miingon siya, nganong wala man masunog ang sampinit? Duulon ko og susihon kining katingalahang butang. Sa pagkakita sa Ginoo nga miduol siya, miingon ang Ginoo gikan sa taliwala sa kasampinitan, Moises, Moises. Siya mitubag, unsa man. Ang Dios miingon, ayaw pagtuol. Hubua ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Ako ang Dios sa imong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Busa, gitabunan ni Moises ang iyang naong, kay nahadlok man siya nga motan-aw sa Dios. Unya miingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan dito sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilang sangpit sa pakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos, busa mikunsad ako aron pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon, ug pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabunok kining yutaa ug gipuy-an karon sa mga Kanaanhon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Persihanon, sa mga Hebihanon, ug sa mga Hebusihanon. Si Moises miingon sa Dios, kunatuon ko ang mga Israelita ug ingnan ko sila. Ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganha kaninyo, ug mangutana sila kanako, kinsa may iyang ngalan. Unsa may akong itubag kanila? Ang Dios miingon kang Moises, ako mao ako. Ingna ang mga Israelita, si ako mao ang nagpadala kanako nganha kaninyo. Unya miingon pag-usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita, ang Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan, kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Dahi ka ang Ginoo, o kalag ko, tibuok kong kaugalingon, dahi ka ang iyang balaang ngalan. Dahi ka ang Ginoo, o kalag ko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Kipasaylo niya ang tanan mong kadautan, giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan, gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo nagalig-on sa katarong ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang gipahibalo kang Moises ang iyang mga paagi ug ang iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Maluluy-on ug maayo ang Ginoo, dugayng masuko ug puno sa kaayo, kay maingon nga ang langit hataas labaw sa yuta, sa ingon labaw ang iyang kaayo, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, buot kong hinumduman ninyo ang nahitabo sa atong mga katigulangan nga mikuyog kang Moises.
Gipanalipdan silang tanan sa panganod ug milatas sila sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug sa dagat, gibunyagan silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises. Ang ilang gikaon pan nga espirituhanon ug nanginom sila sa tubig nga espirituhanon. Kay nanginuman sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila ug kadtong batuha mao si Kristo. Apan bisan pa niana, wala kahimuti sa Dios ang kadaghanan nila. Busa gilaglag sila ug gikatag ang ilang mga lawas didto sa kamingawan. Kining tanan nga pasidaan kanato aron dili kita magtinguhag daotan mga butang ingon sa ilang gihimo. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod niini. Kining tanan nahitabo kanila ingon nga panig-ingnan nato. Apan gisulat kini aron makakat-on kita. Kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong higayuna may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol ug mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod ni adtong napulog 8 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore, gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas daotan pa kaysa tanang mulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kun dili kamo maghinulsol ug mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya misulti si Jesus kanila niining sampingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igira didto sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini. Apan wala siya nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, tan-awa ra, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahoya, apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi una sir, base niining tuigan na lamang, kay akong libutan og kubkob ang punuan, ug unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo, apan kung dili, ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.